Pre! Gawas, pre! Ay, pre. May problema nimo, pre. Anong suko man ka, pre? Ikaw, pre ba? Sige, kung message sa imo sa Messenger o sa Facebook, di ka ga-reply. Kasi ko anday, pre. May problema din, pre. Anong suko man ka, pre? Pre! Gawas dia, pre! Laab ka. Pre! Gawas, pre! Oy, pre. May problema nimo, pre. Anong suko man ka, pre? Ikaw, pre ba? Sige, kung message sa imo sa Messenger o sa Facebook, di ka ga-reply. Kasi ko anday, pre. May problema din, pre. Anong suko man ka, pre? Mao na dia, mo na yung problema dia karon. Kapalimot-limot dayon ka. Di ba na magoy utang sa imo ha? Ay, kato imong utang ba? Sige lang, pre. Kasabot ko sa imo, pre. Gamitan lang sana, pre. Kay bayad dyan to. Baka log-log na kagpunta. Sige lang. Usay gamita, pre. Mubayad na ko. Lain ra ba ka? Mudayon ra ba dayon ka po sa Facebook? Dahil po sa Facebook nga. Unsa man to nga? Guba man ako cellphone, pre. Usaon ako pag-post sa Facebook, anak, pre. Pero niya na makakaroon na nasuko man ka. Ako na ang tinglon. Kana, pre. Maayo na nga imong buhaton, pre. Maningil ka, pre, sa imong gipautangan, pre. Mubayad na ko, pre. Tupay man to, pre ba? O, 2.5 na to, pre. Okay ni. Ipakapila na akong 500, pre. Imo na, pre. 3,000 na, pre. Uy, salamat ka, ani, pre. Salamat. Sa sunod gani, pre, og magpautang ka. Dapat kabalo ka maningil, pre, ha? Pre, sige lang, pre. Kay sunod mga utang ka na ako. Ako na yung tinglon, pre, ha? Pero, sige lang, pre. Kasi man, ako mo ko'y kwarta rin, pre. 20 may luka. Lumunta ka, pre. Tara. Bailo. Di na ko, pre. Di magani ka kabalo maningil, pre. Nya pautangon na noon ko nimo. Dapat kabalo ka maningil, pre. Ayaw lang, pre. Ayaw lang, pre. Pabailuot ka. Ayaw, pre. Pagpayo na, pre ba? Pagpayo na, pre. Nausa mo ka, pre. Pre, pabailuot Pagpayo ka, pre. na. Pati na lagi ko mangutang, pre. Pre, nagkailagay, pre. Pabailuon talaga, pre. Ay, paglakaw, pre. Nagkasuko, pre. Pre. Sorry. Usay sorry, pre. Di na ko mangutang din mo, pre. Kay dili ka kabalo maningil, pre. Di na, pre. Pre, balik din, pre. Ba, pabailuon ka, pre. Ayaw lakaw, pre.